Ano mo sila nga akon? Babayaran mo dayon. Oo nga, ni December. Tag mo na yan ha, us katuig. Amo yan nakapit sa ning pangutang nga akon. May plano ka pa pagbayad kung waray na kay igreklamo kay kawa. Hapayr, kung di ka na bayad. Uy, 1,000 man nga gipabalya ako ni Purman. Mo kay sa tiyak ka ulo yan ha. Sahay, 300 la. Say nga ni Waray. Timing la kay mapalitak niya ning sumsuman, magtatagi-tagi kami ni Madi. Sakto la kay Waray didat iya. Asawa at trabaho, sumpa si Mana mauli. Agoy, kidag ko pa naman pa ito. Mapagwapo hindi nung kabinian. Bye-bye. Bye-bye. Sino ba nga tao? Uy, ikaw man yan, sir. Di ka na naka, inom naman mo utang. O nakanumdum ka na ko, pero kay, ano nga, kung nga, December pa malaya na. December pala yan na balit yan pero ang una ka pa nga December nag-utang. Ano mo sila nga akon? Babayaran mo dayon. Oo nga, ni December. Tag mo na yan ha, us katuig. Amo yan nakapit sa ning pangutang nga akon. May plano ka pa pagbayad kung waray na kay igreklamo kay kawa. Hapayr, di ka na bayad. May dagad ako plano ito magbayad kay, may nga niya kami bali. Oo, Pero man nakutang. 500. O 500. Nasa rin ka mapapatubuhan pa mo, ano na yan, us katuig na. O sige, babayaran na na. O sige, babayaran na na. Sakto lang kay Medak Bali, dorda ko na akong bali. Ikaw, Adi, 500 lang nakutang ha. igreklamo ko kung di ko kung dili ka magkuang kay magamit ako yan ha. Bawang pag-utang, managmit ka man maka-utang ka akon. Pagbayad ba, pugudlutang ka nga pistik ka. Ya. Alisok ni 20. Kaya ano nga 20 man lain eh. Kaya di, 500 man na takutang hay mo. Muna na atas katuig. Ang nanay, nag-anak. Nag-anak ang nanay, tapos ang anak, nag-anak pa. Mas katuig na yan ha. Wado kay bali man iniit nga. Imo karta babayi. Ayaw, ay mas katuig na baka di ako. Dili ka na maka-otro, budlot ka pumayad. Bago, istiya. Yan na ini. 20 la diri kami makaginumito na akong Madi. Sa timing la doon ta kay Waray di pare. Istiya na nga, sir. Dili pa yan ay kabayan niya pistiya. Pasalamat nga niya nga. Puro ito na naginhatag ay nga tubo. Mas katuig na nga yung utang. Makakagamit gyap ako. Si Rebo, magtatagay kami niyan sa kuan. Uyab nga. Senior citizen. Ako sa ipakuntiya, nagot ba? Ang aran nagas na.